Mangkad ti basit nga liliwa na ating kataugot na hilig nga agliw-liw ti lalaki na. Ayan. Iti may sa apo nga nalaing komedyante ti Kailokanuan. Isang ka pintasan. May pintas. Sang ka seksyan. Nagsekse. Sang kapudawan. Sang kapudawan. Awan po daw. Sang ka pintasan tibok na. Unsa? Tipoon, kingapo, ti kadangruan. Nadingan ko. Kadangro, ti kalday. Ayan, iparang kuwarod ka na kayo apo. Ti may sa kinawan sa balingan eh. Hey! Ingay! Ay, wow. Ay, why? Saral din yan. Ayan, thank you so much. Ang pastor. Pastor ko na. Kill. Ha? Kill. Kilking. O, tinagan na, kill. Kilking. Wow. Ay, kaslakinde. Sukat natin, Mike. Ayan. Ayan, salamat po. Auntie Suleng, tinagpintas na panangi parang mukin na kita ngarabi eh. Nagpintas ka kami. Ada kami tatay ito yung ngarabi apo, yung paon apo, iti Boy Mercado Funeral Homes. Nga ada kami dito, nga may mangkisay, winawang bawas, iti ladingit, iti pamilya nga nasitngan. Ay, wow. Nagpintas ka tataingin. Apay ako, syempre Kasla ka lang mayura. Mayura nga talaga. Nakatartalnik ka pa eh. Wenim lawlaw. Ngayon kita mamutipormak kung ano ko lang na kikitutak ta kita mamutaga tayo ang tangom nakahilis kamaw. Okay, syempre alang ang garod nagsaka-saka Nagpintas ka garod. Napintas hingin apaw. Sino ti napipintas ng na kami napimpintas ni Suling apaw. Karkaro pa kami gamit. Kapsat kami apo, kagpaiso nga talaga kapsat kami ni Suling. Yeah. Inunaak ito pak matawon. Sapak lang apo nga nalungtot. Sige garot ingin. Siyempre kablaawa bida amin. Aguray ka tagni na ariwawa dati ito yung taglalaki. Ariwawa da garot. Mabalin da siguro nga mapanjilikot. Kaslabulangan nun si ka. Ang pamon niya dugdo ditan. Dito ita nila hingan. Dito taman maariwawa anak kita. Ano kay kita na di buyong kwante talagang takal buyong ko. Nagagisip ka mo tanga kasi nangot ko na. Kala mo nang inang aldaw tangurupang manal. Adat tan duming ni nakita. Ay natawi. Adat tan tayo nakita ni Dumeng nila kayo mo. Ay natawi. Ay hingan. Narata ni Dumeng. Ay na, nagkukuntanan ka eh. Yung pinaibayan ni Dumeng data. Ayan, kablawang sudan na hingin namin. Dito itamang basigar, tabakan ko aputin ka taubot mo dita. Sige, panitay. No, nagkipal to mo gamin. Han kayo nga magargari taubot ni Suling. Paypay so data. Patholder data. Aro pa ma. Agpaypay so tiubot ko. Agpaypay so nga oray siya, agpaypay so nga tiubot ko. Kitang nagpasit taubot mo kanya. Ay, amon Suling. No basit tiubot mo, napintas ka. No dakol tiubot mo, hanggang nga napintas, kas tamot ti suso. No napintas ka, laylay ta susom. Na! No napintas ti balasa, laylay ti susaw. Wow. Pengen bakal mo ti susaw na nagtundiris pa. Kas tani Suling. No napintas ka gamin. Lalo no dakkel ubo mo. Bumase nga bumaset. Ado ti mangbayo nga mangbayo. Ay, mauberyos. Mapitpit nga mapitpit. Mapitpit nga mapitpit. Kas tamo ti babae. No napintas ka. Dakkel suso. Ay, bumaset ti suso. So, siyempre apat kulimbitinan da. Pagkaputan da sa kali. So, anak nga napintas. Anak nga napintas. Ang mga talaga napimpintas sa kinyam ti talo kadigusan. Nagpiling ka nga talaga. Na, agpaypay sulaan dagita kinyam. Ay, naman ka nga napintas. Ay, tamom laal. Wow. Awan di karga na dato'y kasla kalangakan dato'y. Nainyamot tang. Panay pong garaw. At karga na mo basit ingin. Pagatangod ka panay mungay. Nung nagtuto yung ordaneta, nagtuto mo dito, di ba? Nagtuto mo dito. Hindi nagtuto yung ordaneta, talag na kami tibilyas eh. Narubisang kamay. Nalpaus. Ay na.
Kinya mo tataglakwak bilyases narbisa na mo. Ay na inma daw kasla uong. Kita ang tibarutong kalabukot ti karag. Alay, kablawa mi sudan So niya. alay ko ablawa ko na imbag nga rabi eh. Nagbasin mo. Kanya nga ti kaya mga kablaw suleng. Nayunang. Nayuna ko alay. Na imbag nga rabi eh. Na imbag nga rabi eh. Dinubling lang. At least ni nayuna. Medyo katid tugaw. Katid tukal. Wow. Nga mo dato yan. O alay. Na imbag. Kinatidog mo lang na yung bang. Kasakalat ka nga. Katid tugam ko na mo di kinatidog ko. Maday, madalas. Kanya yati kaya mo kami nga kablaw. Sige, English. English. Wan baka dati may warwara dito nga nagkaputi abroad. Ag English ka tata. Uray mga panang pariga mo kinya akong suleng. O alay. Kablaw ka English. Kablaw nga English. O alay. To our very energetic barangay captain. Ah, siya. Uray pala sikyaw sika. And also to our barangay officials. Chicks. Inyati chicks. Neda kita ni babalasang. Chicks titawag ka. Wow. Oh. Chicklets. Chiclet nga. Dagita ni ubeng. Ah, chiclet. Chikalais. Amo data. Oh. Lalaka. One lalakay. Ah. Chikots. Ay, pagpakaw. One. Chikogs. Pamata. Mga tanay lawan nga masakog ka na awa mo tadamo maadayaw na tungang. Ah, chikogs tawag ka. One chikog. Oh. To all assorted people. Nya. Assorted people. Apay kindi, apay biskwit. Kas ka na nagduduma dito nga surtaw. Ni apay agi biskuit kas kada kinti lang assorted suling apay di kakikita ni ada ubeng ada balasang ada baro ada bakot ada lakay. Ito rito. Dahil yapan. Palpasin nyo datan tag-perform kami. Agore ka sinindi Chismis ka pa. Kisnong sa tabagkal. makimaritis ta pa. Chismosa. Yan nangyari. Awa magkwarta si ko ta. Ito ko mang agaw pukol kunak. Ranggawan po kol. Ranggawan awanan ni lipasan dalang na. Partakan nyo ka raw. Wow. Nga sumarunod jayan. Oh, hindi mo nagulaw. Sige. Mabaleng kami. Nag-perform. Kalasan man mil dato yan. Pinurais na laki na na. Alay, sige. Nalpasan di kablaaw. Ilocano. Ilocano. Tapno matang sandaan. O sige. Naimbag rabi ka na kayo amin apo. Gagayong kan kakabsat. Amok ingin. Na may sa kalang anak. Kakabsat na kami karoon namin. Ay anak kayo kakabsat. Ano kakabsat kayo kumapay takong ni inang kao. Uy, sukat. Ikatam na kakabsat. O alay. Naimbag rabi ka na kayo amin apo. Gagayong. Gagayom na kami amin dito. Ay an. Di karoon na gagayom. Naimbag rabi ka na kayo amin apo. Nga po, rajilangay. Tawan dito. Ikatam na po pailaw. Naimbag rabi iyo amin. Apay nalpas ka nagwalaw. Ampay. At amin na. Ikatam tamin. Naimbag rabi iyo. Apay iyo lang iso na lang. Kasano ngayon dati kabay na. Ikatam kayo. Naimbag rabi eh. Ang mumiingin nga rapitat ta. Ang nabigat. Ano bigat ko man alawag. Nasingot at ikatam tarabay. Naimbag. Naimbag kami amin. Awan tisak imon tiya. Awan mo sa ina. Naimbag kami amin. Ikatam ta naimbag. Ikato man ginaimbagaw. Wow. Dato iti kung kuna ko nga bagbaga mang nagasang. Sige ma. Kita Wop! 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 Ay, na. Nadatan. Ang may ataw. Sikatatipansinan da. Anya ko nam. Wop! Wop! Nya jay. Sige pa rin. Kablaw nga sinyas de jay suleng. Ipataros mo. Pamumay paikak amin nga kablaw ko di ko mablawak ti sinyas. Ipataros mo ka raw. Uy ganam dati may ikaw tay pataros ko kita Good! God. Evening! Apay takas tayo, Ibnay. Uy, ali po tamatan mo di nga nasa ingat tungang. Lady! Ay! Apay taniyog-yog mo. Huwag katamago mo dagita babae, ladies na kita. Lady. And gentlemen! Apay datangay. Huwag katamago mo dagita lalaki at gentlemen na kita. At tinto man ang damagong kinibus back from gentlemen na. Natadol mo. Natadol data, tigtog data. Data, kinakutong na siguro apaw. Baka may sakit kagudwang adangan. Ay, lakat pa mo na. Uy na, siyempre mapintaak mo. Ay, ingay. Ayan. Eh, nagpintas nila ramdata. O siyempre uray si kamo ni Kasla ka la mayaman. Wow, siya. O siyempre Talaga. mayura ko naman. Mayurang mayura.
kaya't kung ay paramit kinyam agartista tatatanga Ay, agartista mo tanti tipis ba? Kung ay di Facebook, in YouTube, nung tatakayat ko ipakita kanya dati live mo kasano ka agartista. Oo, sige, padasal. Wan. Halimbawa, ingin. Kaya mo iti agbalin nga mayaman, kaya mo tagbalin nga marigriga. Okay nga ti kung ang garo nga nagpaling nga entertainer ti almost 15 years. Wow. Nyawar ti kung ang agin impersonate nun jak maarami dati bataga. Tansay. Inga nga to naman tinikuanan. O ba siyempre aalang ang mag. Sige garaw. Ay. Abay, tulnag ka mga tulnag. Tulno ka mo talulunam. Alay, sige. Ipakita manggarot, kinyamihingin, tigalat, iti mayaman. Ay, pakita dito no kasano tigalat ti may isa nga mayaman winuba nang kun marigrigat Wow. wenno nakurapay. Wow. Sige padasal. Halimbawa, agtugaw ka. Tugaw. Tugaw, iti mayaman. Tugaw ti mayaman. Wow. Sige. Kastoy apong agtugaw iti may Alam mo, mayaman. siyempre nakailbi ka mo. Siyempre kastoy apong agtugaw iti may isa nga mayaman juneg ti eroplano. Oh, is this my seat? Thank you. Wow. One glass of wine, please. Wow! Nagtangsay! Social wine. Nagtangsay. Dahil agtugaw iti eroplano iti may isa nga mayaman. Kasano garot mat, iti agtugaw, iti may isa nga marigrigat. Sige, kastoy mo't apong agtugaw iti may isa nga nakurapay wino marigrigat iti tugaw iti eroplano. Iti kwan nagtugaw ang kasapo timbayap ti eroplano tuk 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 tuk. Ay natatumayaman. Ay natatumayaman. Nating natatumayaman nga. Ignorante nga raw. Kasjay. Kasjay agtugaw ti mayaman juneg ti eroplano mayaman na aming nga santaw. Ay, kasjay. Kasano garot mat, iti agsigarilyo ti mayaman. Agsigarilyo ti may isa nga mayaman ikalnak ti sigarilyo. Datan. May kaslata lang naglips-tulips na. Sige Kagimi mo na, so na nang iyo presidente sigarilyo. Oray masikog ka. Kapag sinaktupetas sa nga pulong at tawag nga nagsasar. Sige. Kastoy mo't apong ang sigarilyo iti may isa nga mayaman. Wow! Naglentag tasok. Watan! Nag-social niya, may sapay kita. May sabay. Wow! Napagtuog. Jay! Jay lamaw. Abaya! Nalangab na isang aukaw. Hindi ka to kami nagtututras. Oy, nabrasa mo tatay. Kasano matag sigarilyo, iti may isa nga maligrigat wino nakurapay. Sige, kastoy mat apong ang sigarilyo iti may isa nga maligrigat wino nakurapay. Aglablabag, papasuso, ti anak na. Oh, go, go, oh, go, go. Oh, go, go, oh, go, go. Pagam amuangan mo, magkaang nga nga Sana di anak na. Untay ko, gagukuko nga. Oh, go, oh, go, go. Galgan na galgan. Pagam amuangan, natalimutaw tabakal. Nakalimutaw. Wow. Abaya. Kaya sakbay nga na uyos niya angas na katimmalyaw jilkod, nalakay mo dyan sus. Nati ay itirit nila ka, di bakal. Natsanan. Ay, pakakitaan nga, narigat Ito nga nga. mati kami, nariglig ang pusuton nila kay ng tubig. Wow. Napusok mo nila kay dumi. Ampay. Kanya ka daw. Napuso na ka daw. Apay, naiso na. Ay, nilakay mo napusok maun. Ayan. Ay, napuso na kan. Hampay. Hampay. Hampay mo napusot. Kasi nga sigarilyo, ang malan na tikwa ti biggang. Naglain na Hindi lang makasarap ti kasjay nga bakal, tayo so asawaag. Hindi problema ti pakangkon, pakanula biggangan. Nakita mo di nga imapoy ti pusod na. Napaimot niya, dagit ang bakit isakmol dati bagang. Ganyak ang mo Nung naglaing ka nga nasinit ng iwa. Maamag. Sige ka sa malyan ta. Sige. Alimbawa na jay kamot, Amerika. Ay, tajay Amerika. Kamay Hindi paramid mo. Pangkadya Amerika, makita tayo tatatigalad, iti mayaman ngagsangit. Ay, sangit ti mayaman kung marigrigan. Wow. Sige. Sangit ti mayaman. Sangit ti mayaman. Papanak nga di Amerika. Pangkadya Amerika. Sige, datuyak Amerika. Nagbasi mo, nagasidaw. Kung Amerika nga rin niya papanak, niya pisto ni Puy Mercadaw. Alay, tatak Amerika. Datoy. Tumawag ka. Sige, kakatungtungan datoy sekretarya. Sige nga raw. May, naman datoy sekretarya Amerikanan. Pandot mo. Kasi tablet mo nga, awit mo, tatumawag agaraw. Datoy ti tablet ko ni, datoy pa iti wallpaper ko. Di ang pa'y naupirante agong ko, kastoy ni. Gamot kasla mo na paklob na pala. Ay, tumawag ako ningin. Sige. Ay, hilaw.
Ako rin ka tayo lakpay na. Ayan. Hoy, suling kasto gayam ti Amerika, da marunggay da dito. Basta na talaga. At dapat papaya da ni bukang-bukang. Bukang ti pagbunga na ti papaya da to, native siguro. Ay. Hilaw! Hello. Apayan, suling, tumawtawag ka. Ay naingin. Isa ko katoy may sumango ka kanya ka. Ni apay niya datalampa nga pagsilsilaw titukak nakasarang magkin niya. Ningin, may sumango ka kanya. Ayan. Apay niya tumawtawag ka. Ay naingin. Dati napasama. Dati napasama. Natay ni amang mo, ni tatay mo. Aguri ka, nakadukputon. Binunar ka. Nabunar ka ta. Niagupay! Inatipagam! Ingin, natay ni tatay mo. May patay ni tatay ka. Ay naingin, na-blood. Nagangaw ka, kilo-animik ni papak, tungang. Na-blood ka rin ingin. Ta supot nga supot, ti sinapit nga taba. Di na pa nakibuda. Agawit ka ingin. Kalit ka ni Paco, buwar ti purinarya ni papakaw. Purin niya ka purin na rin ingin. Siyempre, di na pinkas ti servisyo na kung mapagtalkan. Di kwa, di taga makalong, di buy merkado. Di buy merkado. Tapos, iti kaya ko nga katuntungan, talasing po day dyan anak na, di makrom. Ay, plus 50. Among day dyan, iti baro day dyan, ay naapoy, gutagdak, bagwak maturog, nagpapaw. Ingin, ipakrimit ko ni papam. Alay, mangipaw, itak tatati kwarta, 30 mil. 30 mil ingin. Sige garot, agawit ka nga agawit. Alay garot, agawit ako, ipakrimit mo ni papak sige. Sige, tawagan tatani pruman. Tawagan ko. Sige, thank you. magputa ko, sangit ti mayaman. Sangit ti mayaman. Ay, Jivan may tungang. Ay, sus. Ito ni madadahal, di gumatang kami man baron, mayaman nga raw. Guyod na ti malet. Ay, natin manita dita. Nakitam? Kung kuna lang. Arating na ni papa. Nadata di banga-banga ni papa. Ni nag-imarbot eh. Yadato, Boss Macro, royalty brand na din. Banga-banga. Sangit ti mayaman. Nakakabil pa ito yung mga ml dito po ni tatay ko. 195 ml. Ingin. Kaya, Apaputang malang ka. tas dyan ti sangit ti mayaman. Apay nga tagtod mo, dami banga-banga ni papa. Apay mano ingin. Agay aruyaw. Apay mano ingin ti pawit mo. 30 mil. 30 mil. Wow. Kadi mo mo yang ati cremation tatak 60,000. Tata 30 mil na tempawit mo. Wow. Ginudwada day jay. Ta 30 mil lang. Dinanunda da di kwarta. Ay, binatugan da. No kuma 60,000 tempawit mo. Tustad ko man ni papa. Kamagaro 30 mil lang. Gusto nga hapkok lang ni papa. Inarabit yung mga tusinaw, hindi ka pa rin pagkakiniboy merkadaw. Kasi kagudwa nga bagina, iso ti krinimit na. Kasi kagudwa nga bagina, ito sumang putak ko ma. Kapag kami kung ano mayaman ka, 30 mil maggamay. Kung damot nga rin amo, ti pagpakrimit tatagaan ka sa 60 milaw. Sa 60 milaw. Kas dyan ti sangit ti mayaman, nakaputi-tisyo ang kastani, agsasaidok laaw. Sa balyan tayo ngayon. Kung kontek, mahirap ka mo. Marigrigat. Papanangay mo tata. Kapag ka di Hong Kong. Ijay Hong Kong. Dituyak mo at ti Hong Kong. May saka nga OFW. Nato yung magitarakan kung agkabaw nga bakal. Siyempre, kirgibura dito yung Hong Kong. Alay, sige. Nato agis bustapin na nga bakal. Nato. Tawagan kung agkabaw. Tabagan ka maniningay. Sige. Hilaw! Hilaw ingay! Aguray ka, nakatumawag, sukata, dayapur na dati ako Ameriko nga bakit, nakaisbaw! Ingay! Wala pa iya! At naman ti problema tan! Inya ti problema yaw! At naman napasama ka! Inya, tinapasama! Ay na ni amang mong alakay! Natay manan! Nay, dati ti kung kulang ay bagbaga mga kason, agpisti ti pulikaw! Ay na ingin nagawit ka! Apay niya impatay na ni amang! Ay na, mamayangan ni papamkat at iduk titimid na! Wow, timid-timidan nga talaga datang alakay! Nalipatan na, nagdumog, nalsok di marukong na! Nay na! Nag-suicide ni amang! Ano yung karuta ko, ipako mo ti purinaryan! Inyang purinarya ingay! Ay na,
service man gidi kini tatay kong tauri ada ti utang tayaw ay na managtulong dadya nga purinarya di aja buhay merkado yung makalaong. Sige ka raw, tawaga ko. Alay. Gawit ka kaingan. Wow, nagawit ang Sa baton da ka. nay, nagadong aputin nyo datapay kibong-kibong ko. Agutog danwas. Tug mo takar-karmayo. Pada yung ukulan, paguttugan niya. Nagimar mo tingipon na nantin na eh. Apaya. Sumursurot ti protocol. Ay, nila tayo. At social distancing na. Oh, ingay. Ay, Sa baton da ka. ah, Sa baton da ka. one sa baton da. Pag sa baton na ganyan. Kasi kamano sa baton na jiting nga bay-bay tungang. Ano ingay? Sa baton da ka tayo ti Villasais. Ay, Ay, ingay na mo lilipatan di kulgit ko kasi kada ay burik ka. wow. Sige raw. Burik ka. Pagawit ka to yung Pilipinas, agat babangaw kan taon. Nagadong at agayam dangaw dito yung ko. Maditi payot na dati buhok ko. Sige garot, agawin na dita. Agawit kan. Sige, ang puta kun Sumampat kan. Ano ba na Jobs? Yaalag may tungang, ang minang tayang kayo, nakasira ta alagyaw. Ay nakakangata ko na, ay na, manang, apay ngay ni amang matanagan, ano ngay ni amang ko na, ay na amang ko, di ka matlakot, inanan na ang tabagbagi mo, amang ko, ay nga di bangkay, kinupagsulsuratan tulong dataw, dato'y itarpulin na na, ikababay na. Ay na amang ko, ay na dato'y kayang na, ay na amang, nagimar mo, dato'y lungon mo kay Teddy Boy Mercado na, ay na making rabaw mo, dato'y patayan na, ay na amang ko, timid-timidan na, ay nawanan tinalay nga garami, ti palsuot, kan palsit, nagitay apunan, amang ko, ay amang ko, ay nawanan, ay na, kasi dyan, hindi mayaman, may baga na amin. May baga namin kasi kan dati basta no agdungaw ka ay na kagimas ka adalat na anak kasi tuok kun rigat kun ada sa malyan tati natay. Nya tinatay. Ani amang mga lakayan aja aso. Nini go uray ka suling pati aso padung awam. Wa halimbawa aja nga aso ka nakapanganti diaper. Naltutan. Alay. Naltutan. Tatala nakaputa po. Makaispalgayam ti diaper. Sebenarnya nga naginom-ganom. Sige alay. Kas pangarigan data di aso may. Kas na uldagan. Ay nawanan na natin lanidan mi nga aso min na. Ay nawanan. Tila tinalaing nga kita kal tinabagaan na tabbol. Ay nawanan. Ay nauray no agmamandi ka tagudgod mo nga aso. Ay nawanan. Hoy! Nagdugyo mo at mamanti ka nga tabal. Ayan, dugud-gud kas ka na nakapantabal nga magbanam. O kasi mga talaga di ako may. Sa balyantal tinatawag. Natay jay manok yaw. Nakadalisan ti pisaw. Pati manok. Wow! Unay mo taon. Alay, kita ka manok. Alay. Dato'y ani, dato'y aso. Ay, di kwa. Nabiyag di aso may, nagungar. Okay, manok. Manok. Ay, nawanan dato'y manok min ang apangganakan. Ay, nawanan. Ay, naulay no ayam yamin nga sa nikwam. Ay, nakakaasyak. Ay, ang agurortong tibulong titabaha ko nga pangdugaw di ayam mo. Ay, awanan. Dato'y uratan. Ayan. Alas mo ta. Tila malawlawa mau. Sa balyantan. Nya. Ipumpuntan ipapamaw. Di tatay ko. Ni tatay mo ipumpuntan. Oy, ti kayat ko nga kwa nga magpagipumpong kini amang ko ket jikwa di kabalyo ta boy merkado. Napayata di boy di kabalyo ta. Nagimar garod. Ay garod. Katawan mo lang ni boy merkado. Namong aplahatan ti nga maglas. Amoy pulpulong kinangkel boy Hoy, mabuyad ang tumala di YouTube data. Hello Uncle Boy, Merry Christmas. O istorya mo lang dahil ni kwa. Sa Sinaw. Naikalti kano takaro ko ng tagtutto daw. Ala, di na maguyod talungunan. Tinultulungan ta kayong turturon di kabalyaw. Nakakal. Sino nang istorya? Ay, chismis mi kumakal. Alay, Ibagaw kini Uncle Boy, tasyak tula ipakunan ang agpungpunan sa kiti kabalyunan. O, may naksunduan di bilyasis Uncle.
Balot nga ito lalaki ti arabe, kangaruot. Problemang tumulay para mo kanyak. Nawa mabiro kom sunar, O, abo si mo. kanay na karkarik ikidumang ka. Wawan sa bagay, uray nulakay, kunada numatukay, umay. Alay, sige. Ah, Ipumpunta ni tatay mo. Alay, pumpunay. Sakbay nga, Irwar J, minatay ko na dakat aglualo tayo pa. o, dagita ni babakot ayabang maglwalaw. Dagita ni babakot. Alay, sige, irugi ko ni ngay. O, alay. Agkararag kami, ang kakatukal nga tukal. Nariri mo dati ang mga daglalwalaw. Handa kahit ikanting kiwar. Dasabot, digdi ko sa alingutan, no, garamanak to mga suot kasto. No, naglabot gamin tatay. Ave Maria Purisima. Konsibido ken labatiba. Ay mami nga da ka sa dilangit kabalyo nga burburang it. Ito mo na nga misteryo dinatay nila kay bursyo nga lakop petrolyo ken nabangbang si nga tuyo. Ay aglualo kami mampay timay sa nga Maria. Abi Maria Ilocos Sur Norte San Jose de Santa Fe salakan na kami. O apo Dios miniminyukos. Tugi ken ta kapulot bansawaya kumukusay kumustam to tinabiyag ken natay. Umay kumalipar pa rin tumang malipay-lipay tuy magsako mat pisel-pisel at tidwa nga buong at ikulalabang apatot apalong dalipawang salamagi ka nga pagkawang agas tirurusukan kun bunga ti busol-busol alabatiba ti tabbelan iti may kapito a sakramento bunga ti nyog nagbabatog kukwa ti babakla nga utog ay dagiti babae nga tayo na ramot ti akasa nga simmango banda daya agas ti agrigla nga babakla ay dagiti babae matutok ti situki daray kunada nga matutok ti buto alipay kunada amen. Alay, pumpunta ni tatay mo. O dinagragsak ti pumpun ni amang. Tila-tila malawlaw mo, data kararag mo. Alay. Amo madati bago matay ni tatay mo dabilin na tinyak. Inya. Suleng. Adito paborito nga kanta bago dak irwaro ko na. Aji pa paborito na nga tukar. Si ka driver ni Boy Mercado day gitwa day paborito ni amang may nga tukar sa patugtog mo da. Ay namang ay tulog na kanana day pa. Ay namautin ang ba't nakakadwa. Kabilang buhay. Ay aan walay pa may lapwil si YouTube data. Sige. Ay namang green grass of home. My way. Ay namang ko ay na itulod takan amang ko ay pada ito'y kisgan. O sige, denggentan na lalay na. Ay namang itulod takan ako ay kasulay ngay natin tuklok na Iso nga talaga kay Juan Costa. ay na portines kan pasyamlong di ka pa'y naitabong ang atinit-tinitan nga lakay ay ustaw bastos dato yung alakay Apa yang? into no matayak asinanda lang ng tagarapundak di na pa'y lakuna Apa? ay ka portines kan pasyamton nagasidag takampusan to di pa'y naipumpun at atras abanti mo tatugtog na Iso kiri-request ka ron na chat-chat. kabaw nga bakal Ay, so dapat sangit ti mayaman kun marigriga wow Ayan, palakpakan tayo man ako nahingay. kastamat kliyan to suling apo salamat ang tagaw awit apo ti mabuyayo kas lahalo-halo umununag umimimas rumabrabi pumimpintas na imbag garabi kada kayo amin apo Salamat, Apo.